Palihog manglingkod ang tanan. Once again, Happy New Year. Primero nga adlaw sa bago nga tuig. Ug nahilo na kini nga mga balasahon that the name above all names. It is the name of Jesus. Usa ka importante ang usa ka ngalan sa kinabuhi sa tao. Para sa mga Hudiyo, ang paghatag sa ngalan sa usa ka bata, usa ka na ka-importante kay kana nga ngalan nga gihatag sa bata nagrepresent kana kung unsa siya nga klase nga tao sa pagdako niya. Tagsa-tagsa ka nato mga ginikanan. Dili nato gusto nga ang atong ngalan sa atong anak si Saddam, si Judas, demon, or Satan. Kana mga ngalanaw, di kita mo gamit, anak. Kaya kana mga ngalan nag-represent na who they are. Kung kinsa sila sa ngalan ng daan. Ang ngalan nga ihatag sa usa ka tao, sa kabata, makahimo ka na og destruction or makahimo ka na nga maayo nga destiny sa ilang kinabuhi, maayo o dili ang mahitabo. Kung mabasa nato sa atong ebanghelyo, ang tradisyon sa gitawag nato nga Jewish family, kung ang usa ka bata ang lalaki mataw, the child was named at the time of circumcision. Sa dihang gituli, ayha pa na siya tagaan o ngalan, ika-8 ka adlaw. So tuliun na. May siguro tang sakit man na kayo. No? Di man masakitan ang bata na, kaya di man na mo reklamo. Hilak lang na. No? Kini nga buluhaton, gi-institute ni sa Ginoo nga usa ka gitawag nato nga outward sign to those mga tao nga chosen people nga gipili sa Ginoo. Now, in Genesis chapter 17, from verse 10, nga nagingon, ang kalalakinan ninyo o sa umaabot ninyong kaliwatan, kinahanglan nga magpatuli. Sukad karon kinahanglan tulion ninyo ang mataglalaki kung siya 8 na kaadlaw, lakip ang mga ulipon nga natawo sa inyong balay o ang mga napalit ninyo gikan sa mga langyaw. Magpamatuod kini nga adunay kasabutan tali kaninyo og ako. So usa ka covenant kini nga kasabutan nga gihimo sa Ginoo. Apil ba dayta ana bishop? Apil. Kung mabasa nato sa Romans, pero di magin ni mga kuan natong kuan, pero ato lang basahon kay kasi mo ingon ta nga murag sa mga Hudiyo ra man na. Dili na para sa Hudiyo. In Romans chapter 11, kung ako masayop 27 o 29, Romans 11 verse 29. Kay dili gyud mausab ang unang-una sa Dios labot sa iyang pilion og panalanginan. Kamong mga Hudiyo, kamong mga dili Hudiyo, misupil sa Dios kanito apan karon gikaluyan kamo sa Dios tungod kay misupil man ang mga Hudiyo. If we are in Christ, we are a new creation. All things pass away and behold, all things becomes new. Nahimo ta nga spiritual Israelites. Why? Tungod kang Ginoong Hesukristo. Now, Mary's son was born
o ginganlan ni before pag-ianak nga Hesus. That name was given by God's messenger. Ngalan Hesus, agud usahay magalan tag Hesus lisod kay na. Nami Hesus nga pala hubog. Na Hesus nga pala away. Og as much as possible, dili gyud na nato gamiton nga ngalan. Kay siya ra ang ngalan nga nakamhimo ana og siya nahimo siyang perpekto. That name was given by God's messenger before Jesus was conceived in Mary's womb. Now in Luke chapter 1 verse 31, Lucas 1:31 nga nagaingon, ikaw magsaba ka, manganak ka sa usa ka batang lalaki og nganlan mo siyag Hesus. So naa na daan, na plaster na. The name of Jesus nag-signifies nga identity sa iyang misyon. That name Jesus means the Lord saves. Nga ang Ginoo muluwas. Since God alone can forgive sins, og pagkahatag nato sa kagawasan gikan sa kamatayon, in Acts chapter 4 verse 12, nga nagingon, ang kaluwasan makaplagan lamang diha kaniya, kay dinhi sa kalibutan wala nay laing ngalan nga gihatag sa Dios ngadto sa katawhan nga maoy makaluwas kanato. Amin batana. Wala nay lain nga ngalan nga makaluwas kanato. No other name. Walay lain. Agod importante kay nato na nga si Hesus kanunay sa atong kasing-kasing. In the name of Jesus, demons will flee. Cripples walk. Mga buta makakita og mga bungol makadungog og ang mga patay mubangon. Now, let's go back again to our second reading. Sige, tawag nato nga Philippians. In Philippians chapter 2 verse 9. Nga nagaingon, tungod niini gituboy siya sa Dios ngadto sa kitas-ang dapit sa kalangitan, o gihatagan siya ngalan nga labaw sa tanan ngalan. Busa mangluhod ang tanang binuhat nga atoa sa langit o ibabaw sa yuta o ilalom sa yuta sa pagpasidungog sa ngalan ni Hesus. Every knee shall bow. Tanang klase ng mga sakit kung natay pagtao, pagtuo, it will bow down in the name of Jesus. Amin bataana. Tanan. Nag-ingon re. Tungod ini gituboy siya ngadto sa Dios. Sa kitas ang dapit sa kalangitan o gihatagan siya ngalan labaw pa sa tanang ngalan. Busa mangluhod ang tanang binuhat nga ato sa langit, sa ibabaw sa yuta o sa ilalom sa yuta sa pagpasidungog sa ngalan ni Hesus. Every knee shall bow in the name of thy Son, Jesus Christ. The name of Jesus is the heart of all Christian prayer. Umugampo ta sa ngalan samahan atong i-mention ang ngalan sa iyang anak nga si Hesus. It is true. And in Jesus nga kita nag-ampo samahan and the power of the Holy Spirit nga naatay confidence nga kana nga ngalan nga gihatag kanato. Using that name, gamito nato ang ngalan ni Hesus. Dili ta angay nga musinggit. Na may uban musinggit. Ngalan ni Hesus, tawa! Musinggit kag dili. Pero kung makita nato nga ang gahom sa Ginoo, ana ka nato
dili ta mahadlok. Kinahanglang masuko ta, ay budagan ang demonyo. Di na pwede. We must exalt the name of Jesus above every name. For in Jesus, makadawata og kapasayloan sa atong mga sala, kaloy, og iyang grasya, and victory over sin and death. Now, ato nang pagagamiton nga ngalan, ang ngalan ni Hesus. Now, in John chapter 15, verse 7, kung magpabilin kamo kanako, o ang akong mga pulong magpabilin kaninyo, makapangayo ka magbisan unsa, o madawat ninyo kini. Makapangayo. How long? Instant ba ang pagtubag sa Ginoo sa ato? I don't know. Nara sa ato ng pagampo, wala problema na sa Ginoo. But it is up to us. Kung magpabilin kamo kanako, o akong mga pulong magpabilin kaninyo, makapangayo ka mo bisan unsa o makadawat ninyo kini. Gusto na ako, Lord, og Mercedes-Benz. Hanggang gali ipalit sa gasolina, Mercedes-Benz naman imo. Timanaw nato ni. Nga ang Ginoo mo tubag sa atong mga pag-apo, sigon sa makaayo ka nato. Pero say gamito nato ang atong pagtuo. In order nga ang usa ka magtutuo sa Kristohanon, nga mag-aampo siya, effective kaayo ang iyang pag-ampo in the name of Jesus. He must use the Word of God. Jesus, kung mag-ampo ta. And to use the Word, we must know the Word. Agos sa akong pagwali gabi, kinahanglan nga ibawa na to ang pulong sa Ginoo, nga ang pulong sa Ginoo mo abide sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi, kung naatay panginahanglan sa kayuhan sa atong lawas, atong isugid ang pulong sa Ginoo. Lord, sa imong mga labod, imo na akong giayo. Pero usahay mapilita sa atong pagbati. Kay mas mutuo man ta sa kasakit rather than what God is saying to us. Nagingon ng ino, giayo tanaka. Pero lagi, Lord, sakit paghihapon. Usay ang atong feeling o atong pagtuo, mag-away yun na sila. Kaya ang pulong sa Ginoo, to see is, ang kalibutan to see is to believe. Ang Ginoo nagingon, believe first before you see. In order the believer to pray effective in the name of Jesus, we must use the Word of God when we pray. So kinahanglan nga hibawan nato ang pulong sa Ginoo. We must abide with them. Ang kondisyon sa pag-ampo nga tubagon sa Ginoo is for that His Word must abide in us. Amin ba na? Mag-abide yun ang pulong sa Ginoo sa ato. Now, kumuha ito sa John 14:14. Kung mangayo ka mabisag unsa sa akong amahan, buhaton ko kini. Kung mangayo ka magbisan unsa sa akong ngalan, buhaton ko kini. But it will take time sometimes. Mugamit galing ta sa itong pagtuo, it will take time. Naiuban mo tubag na Ginoo, but there will be a time nga murag mo ingok nga gudugay man mo tubag ang Ginoo. Kabubuton baka sa Ginoo ang ako mga pag-ampo. As the name of Jesus, kung gusto nato nga ang atong mga pag-ampo tubagon sa Ginoo, it depend more on us than it does on God. Magdepende ka na kanato rather than magdepende sa Ginoo ang atong mga pag-ampo. Therefore, in order to receive answers to our prayer or request or petition, kinahanglan nga basihan nato, we must base our prayer on the Word of God.
Why? Because there is life in the Word of God. Amin batana. Mura lang naglansang ang pulong sa Ginoo kanunay natong isulti, mudulot ra na kadugayan. Mao na iyang prinsipyo. By what? By confessing always the Word of God. Lord, by the stripes of Jesus, Lord, salamat kay imong pulong magasangkap sa tanan namong panginahanglan. Lisod ba na? Pero say lisod na kay unsa atong gisulti sa pulong sa Ginoo og ang atong sitwasyon ug atong nakita dili makabalanse. Mapildi ta sa atong gibati rather than what God is saying to us. You must base your prayer on the Word of God. Take time to meditate on the promises of God before you pray. Namoto ta sa Joshua. Joshua chapter 1, verse 8. Ayaw gayud kalimti ang balasahon sa balaod. Kinahanglan nga tun-an mo kini adlaw o gabi. Unsa? Tun-an, meditate the Word of God. Philippians 4:19, Isaiah 55, 53:5. Ug daghan pa kay mga saad sa Ginoo nga angay natong i-memorize sa atong kinabuhi nga atong tun-an. Ayaw gyud kalimti ang balasahon sa balaod. Kinahanglan nga tun-an mo kini adlaw o gabi. Og pagkinuwi, sumala sa tanang nahisulat ni ini, og magmauswagon ka. Gusto man kata mo uswag. Sa akong gitudlo gabi, ang number 1 is obedient. Masinugtanon. Kung gusto ta magmasinso sa itong ginabuhi, magmasinugtanon. Kung gusto ta nga naay kaayuhan sa atong tagsatag sa panglawas, magmasinugtanon. Kung gusto ta nga ang Ginoo musangkap sa atong panginahanglan, then, ang word na pag masinugtanon. Take time to meditate on the promises of God before we pray. Amin batada. Bago tayo mga po, basta ta Bible. Pangita, find the scriptures that promise of what you are praying for. Pangita o scripture. A word of God. Usaad sa Ginoo, kung unsa ang atong giampo, then take God's word with you in prayer. Hello? Take the word of God in prayer. Nag-ingon mo siya, put me in remembrance. Kaya bisap, kinahanglan ba nato nga balik-balikon na sa Ginoo? Dili na para sa Ginoo, para na sa ato. To build up our faith in the Word of God. Faith cometh by hearing, and hearing by the Word of God. Para ang atong pagtuo mo tubo. Dili na sa Ginoo. Kahibaw naman Ginoo na. Bitaw, kahibaw Ginoo. It's not for God. It is for us. Kaya usay tapulan tayo kayo musugid sa pulong sa Ginoo sa atong kinabuhi. Confession brings possession. Amen batana. Wala ko ilaing gisaligan besag sa akong kinabuhi until now, even in this church. Pulong sa Ginoo. Daghang kayo mga magbubuhat gyapon with me nga dili mo tuo kung unsa ning atong gitudlo bahin sa pulong sa Ginoo. I pray to God nga makahatag ang Ginoo og yuta para kanato. Gitagaan ta sa Ginoo. Amen batana. Unya kini nga lugar. Ako nag-giampo na ako ni. Kay daghan na kay mga tao ginagamit na nato ni nga property para sa kimiyaan sa Ginoo. Mga kaigsuuna na to, gihaya dere, nipanaw na, o ubay-ubay na. Pila makabukon sa imong listahan, be? Pwede nang duha ka buok na hino na. Sukad pa ni Adto na natin 41.
So, halos naana diri sulod simbahan nato. Natay ni mga dikon nga nawala na. Dikon Ben, Adran, Dikon Garcia, isa pa. Napataman minahal sa kinabuhi. Si Tox, Banlantaw. Actually, gamingawon ba ako ni Tox para Domingo? Kaya magsangka may anang duha. Dili lang na in terms of daghan mga kayo istoryahan. Mga prohekto na ning simbahan kanang bangko amo ginanduha, wagi mo apila na. How much cost kanang usa ka bangko nga ang Ginoo nagprovide na? It cost 46,000 each. Asa man ta manangkong ana kung wala magtabang ng Ginoo sa ato. Amin ba ta ana? I confess the word, Lord, salamat sa imong provision. Gusto ko, Lord, mohimo og views, pero asa man ko manguhag kahoy. Natumba bitaw ng akasya dahil ako kayo. Ay, praise God. Tawag ko sa tag-iya, Sir, saan mo na yung akasya dali ka? Ay, mo na nabisap, tingdipayan ako. Inga na ra ang sitwasyon na to. Dili taman lugos because we are serving a great God. Nagpasalamat manggaling ko na ining simbahan. Kay, di makumay mo tudlo. Pila ra ka bersikulo ako nahibawan. Pero kakita ang Ginoo sa akong kasing-kasing. Nag-support siya kanako. God supported me. Biska ang banda nag-support. Ako light nag-support. Mga deacons nag-support nako. Unsay akong gusto ihatag sa Ginoo. Amen ba mo ana? Yan manulti ko tayo. Sila nga higugma ba kay ang Ginoo? Isahin apay miingon nga ang tagagahog bisap ana na. Mamnet suko gina sa inyo ang tagagahog. Ha? Suko ang tagagahog sa ako. Sa may gihimo na ako sa tagagahog. Ang tagagahog brade wa mo angay nila. Actually. Kaya nahurot na unta na to dito tapon pikas. Pero usahay ang mga tao, mga Kristohan nun, mamingwit diha sa aquarium. Pangadtuan na itong mga membro dito kay gusto magsimba dito sa ila. And for this, wala gito miingon dali sa simbahan nga, ay nag-alagad ta sa Ginoo, angay nga dili gid ta mabalaka. Why? Because we are serving, naga-serve ta sa usa ka Dios that understand things. Ang gusto lang sa Ginoo ang atong kasing-kasing. Masaya bisap stricto man na, mo stricto. Wa sila kay nga akong kasing-kasing, mura nagmamon. Dagway ra na. Sa ako nagingon, we must base our prayer on the Word of God. Take God's Word with you in prayer. Here is the promise of Jesus Himself, that His Word dwells in us. Ngayon pulong nagpuyo sa atong tagsatag sa kasing-kasing. And we will receive the answer sa atong tagsatag sa nga pag-ampo. Nabatay panginahanglan karong kahaponon sa Ginoo. Yes, we have. Kung wa mo'y panginahanglan, wa mo'y sala, uban na mo ni Enoch o kay Elijah, wa na mo dire. Pero parehas man kaya magtinanawa ta na, pamaghihapon sila, kita na gihapon. So, sao na lang na. So, gamito na to. Ang atong mga pag-ampo, tubago na sa Ginoo kung if we really have a clean heart. Dili tagsigi og pandaot og mga tao.
Mo pa ning hitabo karon. Sige labira, Facebook, fight mo diha. Mga tukto na lang yung diha sa Facebook, kani mo bali-bali. Kaya naman Bible, pray for those who are persecute you. Amin batana. Iyan po. Lord, damdangi. Nga makahibaw sa kamaturan. Hibaw mo sa kamaturan ba? Theologically, kung maayo mo sa theology, hibaw mo kung unsa nang gihimo ninyo karon eksakto ba na og dili. Pero inyo nang giviolate para lang matughan ang inyong kaugalingon. Sige lang tagampo. Kadaghan ka idea ng mga tao nga nagkinahanglan kung gusto ninyo. There are a lot of unchurched people. Nganong mo adto magimo sa aquarium? Na dito mo masol sa aquarium. Pangadtuan. Mayapod. Labo ng pobre kayo nga winahot, dili atuan. Ngano man, di man mapuslan o may hatag. Usahay, we have to thank ourselves. Ato ng tanawon. Mismik, kamudre, duulan mo. Balibari ninyo. Karong pag-usok nyo, balibari ninyo. It won't do good for us. Dili makatabang sa inyo. Og mo, sumpay ni sa ato gitawag nga pag-ampo. Naatay panginahanglan o sa pagtubag sa Ginoo sa atong kinabuhi. Kung naatay gitawag nga unforgiveness, amin batana. Unsaong pagtubag anas Ginoo kung naatay kayugot, kapungot sa atong isigkataw. So mo na kinahanglan nato. Here is the promise of Jesus Himself that His Word dwells in us. Timan nga through confession sa atong pagsulti sa pulong sa Ginoo, miski wala pa moabot, kinahanglan nga ato na isugid. Why? Because confession brings possession. It will come, makaabot yun na kadugayan. Nga na iyon ang Hebrews, nga dili maglangan ang Ginoo, but in due time, you will receive what God has promised to us. Amin batana. Mao kanang ebanghelyo, gihangit tanan sa pagpanindog.